Sulod sa 5 ka semana, nangandam kita. Pinagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukob sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtigbawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita, makaambit iyang pagkabanhaw. O Diyos nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bindini kining mga lukay ug mga palma, ug himuha kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw niana mudangat kami sa kalipay sa bago ug tunhay nga sa Jerusalem. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Niadtong panahona, sa nagkuduol na sila sa Jerusalem ug nahiabot didto sa mga lungsod sa Betpahe ug Betania. Miabot sila sa bungtod sa mga olibo. Unya gipauna ni Hesus ang duha sa iyang mga tinun-an ug gitugon. Pangadto kamo ni anang balangay sa unahan. Inigabot ninyo didto, makita ninyo ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kakabay-i. Badbari kini og dadanganhi. Kung may mangutana kaninyo nganong inyo mang gibadbaran ang asno, sultihi siya, gikinahanglan kini sa magtutudlo ug iuli ra kini sa labing madali. Busa na ngadto sila ug nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang naghubad sila niini, pipilas sa mga tao nga nagbarog didto nangutana kanila, nganong inyong gibadbaran kanang asno? Mitubag sila, sumala sa gisulti kanila ni Hesus o gipalakat sila sa mga tao. Gidala sa duha ka tinun-an ang nating asno ngadto kang Hesus ug tapos nila ikahapin sa hayop ang ilang kupo, si Hesus mikabayo niini. Ug daghang mibakbak sa ilang mga kupo, samtang ang uban namutol og mga sangang dahunan didto sa kaumahan ug gikatag una ingon man ang naulahi misugod pagsinggit. Dalaygon ang Dios. Busa siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Manalangin ang Dios sa umaabot nga gingharian sa atong amahan nga si David. Dalaygon ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Manglakaw kita nga magdahig kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya didto sa Jerusalem.
Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with hearts full of praise. Be exalted, O Lord my God, Hosanna in the highest. Magampo kita.
makagahom ug tunhay nga Dios. Gihatag nimo sa mga tao si Hesukristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpag-ubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinagi sa pagpakatawo ug pagpakamatay didto sa krus. Himuha kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tao pinagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangay pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kangtuhuran. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig miniadtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhapak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayod ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtanaw kanako, nang yamid ka nako, nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabin, naglingo-lingo sila, nagsalig siya sa Ginoo, palumasa siya kaniya, palingkawasa siya, kunahigugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo ako
sa katiling banday kun ko ikaw kamo nga mahadlokon sa Ginoo daygan ninyo siya kamong tanang kaliwat ni ako bimaya siya Diyos ko nganong imo akong gibiyaan Diyos ko nganong imo akong gibiyaan Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang unahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaaya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit. Sa yuta o sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos no Matutudlo aniya kami karon binuksa ang kasing-kasing sa imong pulong tininigtigo imo kami gitawan aron lamang mabuhi sa imong mga aron lamang mabuhi sa imong Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Marcos. Sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikadinahan nila si Hesus, gitaral o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? si Hesus mitubag. Giingon mo. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Hesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon si Hesus mutubag. Og nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tao. Nahiatul ni adtong panahuna nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan.
Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tao ug nagsugod na sila pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Hesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barrabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tao. Unsa man di ay akong buhaton ni ining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Og misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao, busa iyang gibuhian alang kanila si Barrabas. Unya, iyang gipalatos si Hesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Hesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa trupa. Unya, gisuluban nila si Hesus og kupo nga dagtong pula og naghimo silag purong-purong sa mga sangang tunukon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya, misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya og nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O gibunala nila ang iyang ulo og bugang, giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya, ilang siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon, nga mao pagayoy pag-abot sa siyudad gikan sa banika, o gipugos nila siya pagpas-an sa krus ni Hesus. Si Simon taga Cirene, amahan ni Alejandro ug ni Rufo. Gidala nila si Hesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mira. Apan midumili si Hesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin ang iyang mga sapot og nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Hesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Hesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo o gibugal-bugalan nila si Hesus. Aha, ikaw di ay kadtong moguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sa tulo ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Hesus. Miingon sila, nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanaon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Hesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangitngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3, mituwaw si Hesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila, pamati kamo. Nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og bino og gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Hesus og miingon, abi, tan-awon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Hesus misinggit og kusog og namatay. Palihog mang luhod. Palihog manindog. Unya napikas ang tabil sa templo, gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa nahitabo sa dayon ng kamatay ni Hesus, miingon siya,
tinuod gayod nga anak sa Dios kining tawhana. Mga batanon kong igsoon, diyan ni Kristo, nga niya karon nagkatigom sa parokya ni San Francisco de Assis sa Naga City, aron pagsaulog ni ika-24 nga local World Youth Day. Nalipay ako ug dako yamot, nga nagsudong sa inyong kadaghan. Nalipay ba usab kamo? Nagpasalamat ako sa Diyos tungod sa inyong gipakita nga kadasig. Nagpasalamat ba usab kamo? Kamayran tubag. Pagkadalaygon gayud nining inyong gipahigayon nga sa kasaulugan. Bunga na kini sa inyong nagkahingkod nga pagtuo sa Diyos ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sugo na kini sa inyong nagkahingpit nga paglaom, bisan taliwala sa kalisod sa panahon ug atubangan sa daghang suliran. Hinaot unta mga igsoon nga mosangpot kini sa pagkahanay ug pagkahusay sa inyong tagsa-tagsa kapagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Klaro ba? Busa, nining sa iyong kabuntagon,